kayong tanan. So karong adlaw guys, kaer pitag mangga. Ang kapasulabi ni din hapon. Naman ay lamig color na eh. Isa na ba mo ano doon na? Pink, ha? Ila ka dudu. Di pangibugan mo guro ni manggaha kay kuan nga daot man. Kuman naman kung pamahal ka ang tagmangga. Nakalibang na ko, di kung kalibag lahing bahay. Tagdugay. Ahat man eh. Lapitambis dia. Karang daghana ra baga kajug bunga. Di man ingani sa una kay dagke man eh. Hindi di mga nga daot. Ingani gang gilihing liksi sa una. Love you, day. Puros pa ko, nakos punuan sa Apple Minggo nagkuan, nagtukong huwat o tagaan. Naghanap si putog bunga gas, di na naman kinahanglan na sakon, pwede na ka magtukong kay kuan man, nagbitay mga bunga. Kadaot ko nung nagsigkaan. Nami mapod. Nami mapod guys. Nami pagdubon. Kan ka day? Kan ka? Nina? Mukaan bakag mangga. Maybe it's wrong. Aba. Ala, lamian re. Bangaan na. Itagaas ta tag suman ay. Nung aloy. Suman nga isang saman. Dinumugan mo guro to. Suman nga dinumugan mo guro do kabuok ra pod. Nung aloy. Alam ko na kung saan niya binili yun. Ka-mindset na. Hara mag ice cream na magkay ice cream nay. Iop maka ng rep. Ipares na just jahang la daot man di ay mo ilami. So umpisa lang masarap. Wala kita makakabi nga rin sa tuloy. Humbang ng kalang bulad. Lami kayo guys. Ba lagi hebak basta ka makaang kubuan. Yes. Udah pas tatay ke dujan-dujan lah nanay grasya. Si Tatera kinapinanggahan sa mga tao. In sa mother? No, wa na. Manhas si Huwag ka galing na nga. mga ringpod. Si Danay. Nama ko na kanay? Yung ikaduha? Sana all. Nanay, pinangga tatay. Hanggang ka sa puton. Idak-dak dyan ng radyo. Ano? Gwapo kag-dester day. Gwapo kag-dester. Diin ka ba diha? Kuan, Marisa Esparas. Di ko Marisa Esparas ba na o kakuan? Karimix. Hindi ka Marisa na. Mahaw. Love you guys, ha? Love you. Magubog-hubog mas mamaali day. Magubog-hubog ni. Sugot ka? Ano naman? Ano naman? Ano hindi mo kang sugot? Kamis nanay.
Musugot ka, kamis na magabagabag. Kung si Mamali day, nga di mo ka musugot. Day, nga di mo ka musugot kung si Mamali magabagabag. Kay, magmaoy. Madlik ko dyan. Dara nay. Mabekili mong ligog lang ah. Naman. Bahinog ng tago-tago. Humok na ba? Katong lewas ang kauna mo. Humok na. Mapagalipag-ingkit, asluma naman. Yang ipon, sakit ba? Gadot. Mahinog na nay. Hunog na. Ngadog na. Taguan na. Sunod adlaw, nay mangga. Kay mosta. Ano sa soy? Nagdari mo ka na siya. Ito niya, ice cream na ba na ba sa dia? Wa ko sure og ginumugan ba. Nga, ano ay. Kakagay? Dili tayo sa. As naman na tayo sa. Hindi man gud. Sampit mo gud. Na, buwak. Hindi ka na tayo patay. Buwak na diyan na ito ay. Patay buwak na diyan na ito nga. Nga ma'am. Ano diyan? Di lagi. Lapit tayo sa. Sabi na. Bana men, giwagan ba ka? Ginagban ha? Masagi pagkaon ha? Manyan ng buwak kay. Ang damay ng mga buwak. Natigbak man. Lubat. Iwagag iring. Hello guys, dako sa kalsada guys, gilakaw-lakaw. Wala ing lingaw. Tanaw ko daris kapadas niya na giputos og dako na ba, tang tanawon. Tara guys, ko ang nanay putos. Daghan ra bisag bunga. Kaingan jud kog laki ni nga kapayasa. Di ay nalagi taos kamalig ni Roy. So guys, mara dyan niyang vlog rong adlaw. Katug day kog isa kapalisan. Mata na alas 4 naman di ay. Nang vlog kog maridyo. Grabe, gihapog bunga di pang tibak na ra mag-uban. Tibak mo dito ng banya. Sayang laman. Sila rin kuwagas buhay sa dollar sa $100 ay. Bawa pila. Dako ila programi guys, nakaarhi kog pinakalit kay nag-chat Mr. Reverse nga magpakuha. Diyan naman sa dari. Padung na permi uli igor kog kuha ni ja. Tarbay kapajas di ra man atong tuwad. Og saging guys, kikahinugan dakang bulig. Res ka ti Julie to Nanay hinog.
Hello guys, daan ako sa bahay. Gikan ra pag ko gisugo ni nanay og pataya sa Lotto outlet. Gikan po ko nagpaandar sa motor ni hangudaan guys, Roy. Ang grabing duga dyan na napaandar. Madugali kay des along ang gikuha. Kay along po dari guys ang among silingan ba ditong along Gabriel nga mga dyan. Nagpatabang ko kay grabing paningat ko binanjak ing basta tay nga pamuga na ramang kuno binanjak di pa mo andar. Amang kong gipahanginan kay kuwag hangin ag una dyan mo to. Ang dagandagan pag marjik karong di maguba. Dako dari dojanan. Ako sa pimupuli dari dojanan tatay. Kapoy kinabuhi. Bitaw guys, kanang hapon naman dyan mag-edit pa po ko, mag-upload pa tutukos mag-upload sa ibabaw. Kuan. Mora niyang vlog rong adlaw guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug pasyensya na mo sa ang vlog ron way lami. Daghang salamat sa inyong pagtanaw guys. God bless natong tanan, amping mo kanunay ug asa man mo karon. Thank you for watching guys. Bye. I love you all.